Hello everyone, this is John Bon Jovi once again. Napasalamat ko ako sa inyong support sa akong concert karong umabot 2010 dito sa Maynila. I hope makita ta dito o I hope nga makaadto po mo maadto mi dito mga 2 weeks me. Hello everyone, this is John Bon Jovi. Kumusta na mo diha? O I hope nga malipayan mo o believe nga tanaw sa mo sa akong Facebook. Ako rin ang nag-type sa akong Facebook. I hope nga makakita mo na ako o mga friends man ako sa Facebook. O I hope nga inyo yung tagahanong akong pagtaga akong concert karong umabot 2010 dito sa Maynila. O inaut pa nga daghan pang mga may tabo nga mga new album nga akong pag-himuon. O I believe nga suporta mo na ako. Salamat kay sa tanan. Salamat yun. Bye bye.